Ang siyudad sa Subo naganda og daghan sakyanan aron why mas stranded nga mga pasahero bisan pa og wa kay makabaw ang gihimong strike. May report si Charmaine Dirasan. Charmaine. Way epekto alang sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang gilusad nga transport strike sa naghiusang driver sa Sugbo kun nadso karong adlaw. Kini tungod kay nakita sa syudad nga daghan gihapon sa mga pampublikong sakyanan ang nagdagan sa kadalanan ug way daghang pundok sa mga pasaherong na stranded. Apan bisan niini nangandam gyud ang syudad sa mahimong epekto sa wilga sa mga driver. Gimugna sa City Hall ang command center diin ilang gimonitor ang dagan sa trapiko sa tibuok syudad kay kun asa katong minus rang mga PUJ mao'y ilang padadaan ang kausyong bus. Nakita na to nga normal ang pamiyahe sa to mga sakyanan. Hinuon do na gyud sa ilang mga miyembro ang gipara sa nagwilgang mga driver. Maong gireport dayon kini niyo ngadto sa kapulisan. Samtang bisan pa sa gihimong wilga nagpadayon ang klase sa mga tunghaan, mapribado man o pampubliko. Charmaine Leraza naghatod sa Balita Karon. Ang religious sector milusan og lapad ng March for Life rally batong sa reproductive health bill. Ang grupo malawang padayong suportahan ni Presidente Arroyo ang Natural Family Planning Method. May report si Janice Almilia. Malaumon ang religious groups o mga magbabalaod nga supak sa reproductive health bill nga tumano ni Presidente Arroyo ang iyang gipamahayag sa iyang State of the Nation address nitong naging tuig nga suportahan o padayon nining i-promote ang natural nga paagi sa pagplano sa pamilya. Matod sa Pangulo sa Human Life International Dr. Rene Joseph Bolieser nga ang gihimong lapad nga March for Life rally sa religious sector nga gisuportahan sa mga Catholic school sa Sugbo niadtong Sabado nagpakita nga padayon ang ilang pagsupak nining balaodnon nga matud niini wa magrespeto sa kinabuhi. Si Bolieser may pahinumdom sa mga lokal nga opisyal ingon man mga magbabalaod nga ang gahom nga ilang gihuptan hinatag kini sa katawhang Pilipinhon ug angay lang nga kinailang serbisyuhan ug paminaon. Kanang gahong nga maglinti kas Pilipinas, kanang gahong nga gikuptan karon kay ikaw senador sa tibuok Pilipinas, kanang gikuptan nimo karon mao na congresswoman ka karon, na congressman ka karon, na gobernador ka karon, na mayor ka karon. Hinatag kana sa Dios. Nitambong usab ang pipila ka mga Subuanong opisyal nga supak sa reproductive health bill. Lakip na niini si Mandawi City Mayor Jonas Cortez, Kongresista Raul Dilmar, kanhi Senador Kit Tatad din giangkon sa mga opisyal nga kung gidaghanon lang ang hisgutan dayag na kayong lupigon sila tungod kay mas daghan ang mga kongresista ug senador ang nipabor sa RH bill. Wa tay kumpiyansa. Lisod-lisod ni kay daghan ang co-authors, no? Mga usak katos. Kapin. Si Monsignor Esteban Binghay mo inibasa sa mensahe ni Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal nga wa makatambong sa maong kalihukan. Sa mensahe sa Arsobispo sa Sugbo, gidasig niini ang mga Subuanon nga magpadayon sa pagsuporta sa ilang kausa o kanunay nga respetuhon ang kinabuhi sa usa ka tawo. Na maingon siya nga batok man ni sa balaod sa Ginoo, busa ang buhaton nato pamation ta ug sundon ang sa Ginoo dili sa tao kanalas kongreso. Makita nga kadaghanan sa mga nitambong sa mong lihok protesta, mga tinun-an gikan sa nagkalain-laing trunghaan. Janice Almilia, naghatod sa Balita Karon. So, di pa natin tapuso ng Balita Karon. Atong liliw balik ang Point de los Menia. Pinadigiling live feed, live nga video nga atong makita. Hopefully karon kung mayo ang signal nga atong magbuhagikan sa Point de los Menia. Inyong makita karon nga bumper to bumper gihapon ang baga, ang dagan sa trapiko na bara ang mga sakyanan tungod ni ining kalihukang gilusad karon sa hinugpong pundok sa mga militante nga ana karon magtapok sa Puente Osmeña. Naghugpong kini mga higala, nag-converge kini mga grupo gikan sa Kapitolyo sa Metro Gansano, gaganihan sayo pa dinhi karon magtapok sa Puente Osmeña ug wa pay kasiguruan kung kanos mahuman kining maong kalihukan. So those who are watching our news programs at home, katong natanaw sa atong programa sa inyong mga panimahay, kung patalitan, doon na mo'y plano mugawas, likayin na lang nyo ang pag-ato sa Puente Osmeña temporarily tungod ni ining kalihukan karon kay magka-problema ta sa dagan sa trapiko. At ang iugma, ang dugang pa natong paghashas o paghisgot-hisgot sa mga puntos nga gihisgutan ni President Gloria Macapagal Arroyo sa ikasyam o katapos ang State of the Nation Address ugma sa atong mga news programs. At the same time, ang uban pa natong reality stories nga makuha sa atong mga kaubanan sa CCTN News Organization. Moto naglangkob sa Balita Karon sa kaubanan sa ATV News and Current Affairs. Ako si Dante Luzon. Nagasalamat sa inyong pagsalig na mo. God bless o may